Pwede man ka mangarap. Yes, pwede nimo na ingon, Lord, dili sa imong sarili nga kailangan buhaton gyud nako ni nga maing-ani gyud ko, no, ayaw jud. Kailangan miingon ka kay God, Lord, gusto ko ing-ani, Lord, ikaw na jud bahala, Lord, kung let your will be done, Lord. Ana, dili kay ikaw ang magbuot-buot, ipilit gyud nimo ba ang mga sitwasyon. Dili na to ipilit ang mga sitwasyon nga mahitabo. Dili ito na to kay God ang tanan. Nakakita si God sa atong desire, sa atong kasing-kasing kung unsa ang atong gusto. Pero ing-ani ni siya, misalig ka sa Ginoo nga iyahan nang i-provide sa imuha, ihatag na niya sa imuha sa tamang panahon, dili sa tuang panahon. Buot-buot manggud ta ana, la kay pasensya, dili na mao, dili gusto ang Ginoo ana. Kailangan bisan unsa na kahaba nga imong paabuton, bisan pila ka years na imong paabuton, magpaabot ka nga naay kalipay, magpaabot ka nga nalipay ka, dili kay nagpaabot ka nga wa ka ganahi kay ang Ginoo di pod ganahan ana. Ang gusto sa Ginoo, while you are waiting for your dreams to come, kailangan naay kalipay ang imong kasing-kasing, nga nakabalo ka nga ang Ginoo nilihok ana, nga ang Ginoo i-provide, ihatag na niya sa imuha sa tamang panahon, sa panahon sa Ginoo nga iyang gitakda nga ihatag sa imuha.